Oh, usa man, kumusta naman na? Usa man imong trabaho ba? Gani nag-review kay gusto kong module tay. Pangita di ka dito kay subalay ba kay sa akong patugwayan ta ka sa kanding. Nag-review gani ko kay lisod kaayo nya. Apit among kuan, among exam sa Kapit na din yung exam. Ano mo di man kay ko tong kanding dito kay nakaabot ra ba to sa tanom. Nakakaon to og tanom dito. guro higot tay. Higot man. Napilin. Hindi higot man unya unsaon nga dito man po sa man po ka nga magtugway sa kanding nga. Kini ni ang dito man po nimo gihigot sa musikusan. Maibot gitong musikos kay unsaon nga humok ra man ka ida na. Nya maurong po'y labong kay. Wa maling katugwayan. Puro buhat ng silingan kay ang ilahagan ko ng mais naabot ko sa tong kanding. Sus na. Ha? Hindi ko tawag ni. Saan nila kinagtanom sila mais? Tanong na ikanding. Kini ato lagi. Biya sa man atong tabangan na ni bi. Nag-review ka. Nag-review gani ko. Sa man ning subject ka ko ay ko ani Pilipino man ini. Pilipino lisod kayo ay. Pilipino. Lamo kayo lawom nga kanang pangtana. Lawom nga istorya. Mo ba? Lawom pa sa tabay. Lawom pa sa tabay. Lawom pa sa dam. Daw. Lawom pa nas dagat. Lawom pa ang dagat siguro. Sayon ra man di ay ni oy. Pilipino gani nya. Aw, sayon raman ang uban lisod kay naay mga lawom nga istorya. Dili man na. O takasabot. Ang uban dili man na. Sayon kay naman nas ulang uban. Lagi puti siyang buhok baka mo nang uban. Kung ano siya, ilaw man gikaning mga pulungan nga na diri. Di man kasabot man ko pero ambot lang kag tama pa. Sige biya to pangutan. Tubag bagi ka eksakto ani ba. Sakto ko ronay kay nag-adal mo ko. Kini kuan ni siya mga paliwanag explanation ba? Oo. Baga sa English pa explaining your answer in your own idea. Isa mo sabot ana. Sa ato pa kinahanglan imong ipaliwanag sa imong kaugalingon nga panghuna-una. Sige. Usa ko na imong masulti aning ay mga kasabihan man ini. Mga kasabihan gani. Oo, Mo mga- ito ingon ako gaya na ba yan? Salawikain. Laglum kayo. Laglum. Laglum. Salawikain. Sige atong sugdan. Sabing modula ay kalisod ba ni? Lisahon mo. Lisod gani. Dara klaro na. Lisod gay ko. Klaro na kayo. Usa ko na yung masulti aning maong kasabihan. Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Masulti na ka. Oo, sa may masulti anak nga mga salawikain, kasabihan. Sa may masulti anak. Kasayon ra. Kuan? Patay ng kabayo, pakaon mo sa kanding. Kabaw, pwede. Sagbot po ba yung kinauna ng kanding, kabaw, baka. Mau po ba yung kinauna na? Perfect gini nimo. Sigurado kay first honor di ka. Kuwang, nalagay mo anak, kuwang put sa kuwan. Sa isip. Kuwan niya maisip pa, ang kabaw, kanding, baka, mukhaon dik sagbot. Ngano nangutana pag isyo na nga aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo? Nga pwede mo lalay pakaon sa kanding. Oo, kanding, baka. Baka. Baboy. Baboy. Iring. Iro. Ilaga. Adi na po. Sa libot. Nga usag puti ay. Sunod. Sunod nga panultihon o kasabihan. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makarating sa paruroonan. Nako. Sama ko. Wabod isipan niya. Mali man na eh. Mali! Anong mali man? Ano may mali ani? Mali ba din nga ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makarating sa paruroonan. Mali gani. Mali, usa may mali ana. Kaya ang suwayang kuno glakaw nga magsigi kag lingi sa imong gigikanan. Mapandol pa lang ka. Ano? Or unsa dia matunog ka kay sikag lingi sa imong kuan wa ka magtanaw sa agihan. Gusto sa to. Mga to kag lugar niya. Sige kag lingi sa mong gikan, di ka maabot. Mo. Namo. So no pagkaabot nga di man ka magtanaw sa imong agihan, pataka na lang kag damag ato. Ini ato ning reklamo ni sa kuan ning mga nagsumo aning modula. Lisod. Lisod ba dili ba ni sakto day ato ning koreksyonan dito. Damo kay mali. Mali di. Sunod di. Ato na ning ansiran. Diara. Ang lumakad ng matulin kung
kung matinik ay malalim. Danghaga po na na. Sa mga nung dangag man. Tanaw gyud siya may tulog. Kusog siya lakat. Hinay lang ko tato. Tama sa tuod, no? Kining kuan na kay bawo ko, wa gini magchinilas. Awa na. Ug sapatos, Nagchinilas man na. Kuan, nipis ra kayo. nipis niya ang tunok po siguro pwerte nga ita. Basi taas mo kayo. Oo, malapos mo na sa sapatos. Kuan, labi nag dili bakal. Isog na kay mga tunok. Pero na Dapat ay mo ginahinay lang yan. natay advice sa mga kuan ba? Ito ang mga nanood karon nga karong Valentine's Day. Balin. Likayi na gin yung tunok na numero J sa kadako. Kana 12 inches. stroller. Ay basi og na matitanos uroy mo anak sus.